Katawahan sa Diyos, yun niya din ni Karon, o sige sulti ni Kristo, adunay mga mini ni Kristo. Sa to? O mini nga propeta. O anaan na kini sa atong palibot karon. Kinsa maning mini nga Kristo. Tungod kay si Kristo raban adunay katungod sa pagtukod og simbahan. Kinsa ra adunay katungod sa pagtukod og simbahan? Ang anak sa Diyos. Way lain. Siya lang ang dunay katungod magtukod og iglesia. Busa ang tanan nga mga tao nga nagtukod og iglesia. Sila ang mga mini na Kristo. Kinsa tong mini nga Kristo? Kadtong nagtukod og tinuhuan. Kadtong nagtukod og iglesia. Mao kadto ang mga mini nga Kristo. Masudlag bakuka nga kung oto. Hindi ta magtukod og iglesia. Oh, dito sa Bohol duna nay pastor nagtukod og Friends Church. Nyo sa may requirement anang imong Friends Church. Ganang Friends Church niya, mumuad lang kas Facebook. O membro na ka kay Friends Churchman. Daghan karon nga mga pundok na tinukod og tao. O kining mga tao nga nagtukod og pundok, mao kini ang mini nga Kristo. Kinsa man ang mini nga Kristo? Kinsay founder sa iglesia ni Kristo? Mauna ang mini nga Kristo, si Felix Manano. Pasensya na mga. Ato manganlan ang mga mini nga Kristo ron. Kinsa pa may laing mini nga Kristo? Saksi ni Jehovah. Kinsa nagtukod sa saksi ni Jehovah? Charles Taze Russell. Mauni ang mga mini nga Kristo. Kinsa pa man? Born again. Charles Burnham. Nadaghan na kaikirong mga born again nga nagkasipak-sipak na. Ang usa ka pastor, mangluod sa laing pastor, magtukod na po sa laing. Unya, muad to din sa mga bukid, magda o bugas. Tinapa. Saba, udog, snacks, manghatag sila. Ano man, yung mga katoliko inta, namiya sa pagtuo, gibiyahan nilang pagtuo, tungod na sa bugas. Pagkapiki. Unsay kalainan sa pastor o sa pare, ang pastor magdag mga butang, aron paghaylo sa inyong pagtuo. Asa mabasa na? Nasa buha, Roma, this is science. Kung basahon na, Roma, Kapitulo 16:17. Kung sa may tawag na itong Katoliko, Romano, Katoliko. So, kita ng taga Katoliko may unang gipahimangnuan ni San Pablo ni eh. Si San Pedro, tuaman karon na lubong sa Roma. Unang gitawag tag Romano Katoliko in unity to Peter. To the faith of Peter. Sa Roma 16:17, ang yun ko kamo, mga igsuon, nga magbantay. Ang balik ni San Pablo, ang isulti ni Kristo, pagbantay. O maglikay kamo ni itong mga tao, nga mubahin-bahin, o musamok kaninyo. Kinsay palikayan? Kinsay pabantayan? Kini nagsigsuri-suroy na to. Mubahin-bahin ka na to. Oh, dili lang mubahin-bahin na to. Usay ilang buhaton, musamok kaninyo. Pinuod, dili. Ang inyong mga anak karon nga na nahiluan na sa mga piki nga simbahan, piki nga Kristo, piki nga propeta. Usay nahitabo ninyo karon. Grabe ang kasamok. Grabe ang kagubot. Sakto gayud si San Pablo. Muna likayi. No? Magbantay og maglikay kamo nitong mga tao nga mubahin-bahin og musamok kaninyo. Pinaagi sa pagsupa, sa pagtulunay ng inyo. Grabe ka realistic ang gisulti ni
San Pablo. Kaya ang nagbuhat nining mga butanga, wala mag-alagad kang Kristo atong Ginoo, kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. So, kinsa din eh? Mga hakto. Kung sa may makuha na sa bukid, kung sa may makuha nila dito, wala. No, kaya ba mo, doon ay funding na sa gawas. Example, ang mga pastor na converted mo inisulti na ini. Magpada ang gawa sa 1 million, ang 100,000 ilang iapod-apod dito sa bukid. Sulipay ang tangkeng mga katoliko nitong pitok-pitok karang mata. Indut nila kay si Father Pet maridere kulitahan man eh. Niya ang pastor manghatag ba? Tinoo nila. Kung sa mga isulti sa itong Ginoo ni San Pablo, kaya mga nagbuhat ni mga butanga, wala mag-alagad kang Kristo. Prangka dyan San Pablo, no? Wala mag-alagad ni Kristo nga atong Ginoo, kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Gilimbungan nila ang mga inosente, pinaagi sa mata humugbalamato nilang mga pulong. Masa to? Gilimbungan nila ang mga inosente, pinaagi sa matahong ug malamaton ng mga pulong. Maminaw mo sa Iglesia ng Kristo. Nindot kayo manulti. Mga kaigsuunan, ania kami dinhi aron magsangyaw kaninyo sa kamatura. Kay ang kamatura, may maghatag ka na itong kagawasan. O nang ipadala si Felix Manalo nga huling sugo. Oro ning huling sugo nga nahuli. Nindot kay man ang istorya. Kasi gisulti ni San Pablo, limpungan nila ang mga inosente pinaagi sa ilang matahong o banlamaton ng mga pulong. Tinoon din. Kinsay limpungan ang mga inosente. Kinsa man yung mga inosente? Ang mga katoliko nga pitok-pitok rang mata. Sangyawan. Oh, ganong sampit-sampit man mo na Mama Mary. Huwag ganun kailan ninyo. Sa may tubag mo ninyo, pitok-pitok rang mata. May ngon ang katoliko. Bitaw, no? Tinoon nila. O naa sa Biblia. Nga ayaw kamo paghimo o mga larawan. Sa Exodo 20, versikulo 1, nga 2 sa 5. Ayaw kamo paghimog larawan sa Diyos Diyos. Nga ano mo mong katoliko, daghan man kayo maglarawan. Kung sa may buhatos katoliko, pitok-pitok na pong mata. Bitaw, no? At inaadile. Nga ano mo sampit man mo sa mga santos? Nga ang gingon ni Kristo, ako ang dalan, ako ang kamaturan, ako ang ginabuhi. Siya lang ang dalan. Nga anong daghan man mo dan? Ano mo sampit mo Maria? Yan ang musampit mo ng San Vicente Ferrer. Yan ang musampit mo ng San Pablo. Nga si Kristo raman ang dalan. Kung sa may tubag sa katoliko, pitok na mong mata. May ngunong mong katoliko, bitaw na. Pagsunod adlaw ni bitaw jod sa katoliko, kaya ang tubag sa katoliko, bitaw na. Tinood nila! Ay. Katong tanan sa yun rin ito tubagot. Una ta sa larawan. Sa kapastor dito sa kapastor nagwali. Seminarista pa ko. Gamay pa ko ato. Hangtod ka ron. Gamay niya po. Nagwali ang pastor dito. Nagsamtang nagpaambot Miss Barco. Ningon ang pastor. Mga kaigsunan kong katoliko. Nga ni Adin Hikarot, tugaanan tamo, kinsa hinungdan sa linog sa buhon. Iyo po mga pastor, ang mga katolikong napitok-pitok, pata, kinsa po ni pastor? Nindot na nga pangutana, kinsa hinungdan, nga nung naglinog ang buhon, ang simbahang katoliko. Kay silutan Diyod sa Ginoo ang nagsimba sa mga larawan, sa mga ributo. Sa una, ikaduha, ikaupat kay henerasyon. So mga tuli ko, ito na minaw po.
May ganigindi ako. Namuntan ako sa pastor. Pastor, pwede mamuntan? Saan pwede ka eh? Imo manggigamit ang Exodo 20, uno nga doon sa 5. Kibaw ba ka, pastor? Nga ka ng pagtulunan na, muna yung pagtulunan na mong katoliko, nga di kami maghimog larawan sa Diyos Diyos. Yun siya nga, sabi Noah. So, sama di tagpagtulunan, pastor. Kadang Exodo 21 nga doon sa 5, mauman yung pagtulunan sa katoliko, nga dili diyo ta maghimog larawan sa Diyos Diyos, pastor. Pastor, katoliko man kay kamagwali. Si katoliko, isumpa ko sa katoliko. Dili ka nang imong ikutlo ba? Nga dili kita maghimog larawan sa Diyos Diyos, amo nang pagtulunan sa katoliko, wa ba ka may bawa na? Siya nga, naman ni mo'y larawan sa ni Maria. Ikaw nga di man na Diyos Diyos, pastor. Ang imong gibasa, klaro kaayo kung imo ng sampton, ayaw paghimo sa larawan sa Diyos Diyos. Unsa ang gidili sa Ginoo, specific. Unsang larawan na? Uy. Unsang larawan na gidili sa Ginoo? Diyos Diyos! Pastor, ayaw puni ang Biblia. Kaya ang among larawan, larawan sa mga santos. Asa mabasa diha nga niingon ang Diyos ayaw paghimo sa larawan sa santos. Ayaw puni pastor. Punan gani na nimong Biblia ron. Nagtudlo ka pastor nga wa sa Biblia. Basaha niya pastor nga niingon ang Diyos ayaw ka mo paghimo sa larawan sa mga santos. Kaya nga naman nakasupak naming mga Katoliko ni Ana. Nagpitok-pitok ang pastor. Pastor, ito pa. Naabay mabasa sa imong teksto nga naingon ang Diyos, ayaw ka mong paghimog larawan sa mga santos. Ito pa. Nagpitok-pitok ang Diyos. Kay basahan tikas Biblia, pastor, nga ang Diyos nagsugo nga himuan o larawan ang mga santos nga mga anghel. Nga nung wala nang basahan. Ang inyong simbahan, pastor, doon ay kinulit yung larawan? Wala. Tuba? Wala. Suma sa Biblia, ang templos Ginoo, doon ay kinulit yung larawan? Wala. Sa Ezekiel 41:17-22, ang templo sa Ginoo, pastor, gikulit ang mga larawan. Gikan sa salog, ngadto sa atok, o gikulit kinit sa tibuok palibot sa templo ang mga larawan sa mga anghel. Pastor, takto ni sa'yo. Pitok-pitok mo dyan ang pastor. Kaya nga naman, di specific ang gidili. Nga nung i-appeal man nimo ang wa gidili. Uy. Ang Diyos Diyos, kaya naghanan larawan. Pero di ito ng larawan Diyos Diyos. Maingon nga ang kamunggay utan. Tanan bagong utan, kamunggay. Uy. Nga nung imo mang gigeneralize, nga ang tanang larawan gidili. Nga specific ba ng imong ibasa? Ang pastor, the more kamusangyaw ni Anang Exodo 20:1-5, imong gisangyaw ang among pagtulunang katoliko. Kinsaman ang larawan sa Diyos Diyos, suma sa Biblia, pastor, nganle! Nganle niya? Si Baal, si Astaroth, si Baal, si Dragon, si Diana. Very good. Kanang imong gipanganlan nga mga Diyos Diyos, pastor, kung aning kustinon, nanas simbang katoliko, wala. Tumak? Wala. Therefore, pastor, ang among pagtulunan, pastor, may nakatuman sa imong gisulti. Katong imong gingon, tampoy sa gingon nga, sayop ang pagsampit sa mga santos, kaya ang Diyos para Diyos, ang duulan. Pastor, kung sa giingnan, muna'y di base sa Biblia. Basahan, teka pastor, nga muduul sa tagbanga santos. Saan na rin yung basa? Saan? Huwag mo ko kabasaan. Saan nilang pastor, kay nangawas yan, huwag kabasaan. Ano? Saan nilang pastor, kay tinababay, muning ato. Ika'y basa. Sa Hebreo 12:23. Masa to? Hebreo 12:23. Tumasaw na. Ikaw, ako ibabasa, pastor. Pastor, ikay basa, pastor. Okay, indot ang ikay mo basa. Yang ibasa.
Og miduol kamo sa Dios. Basta period sa. Sa man naman. Niduol mo sa Dios. Sa o. May pong katulikon, niduol sa Dios. Sa o. Aper. Tabla. Tabla ta. Ipuro mo tananungol sa Dios. Amen. Kunya na may og pasto. Ano sa maningog? Tibusa. Miduol ka mo sa Dios o sa mga espiritu. Papatay na ni pastor, yung espiritu naman. O sa mga espiritu, sa mga tao, nga nahingpit na. Nga plural man. Miduol ka mo sa mga, nalisun mong kayo ngayon kag mga usa kabayabas. Miduol ka mo sa mga espiritu, sa mga tao nga nahingpit na. Kinsa man eh. Mumingon sila, o kira padre, nga maduulan kun buhi pa. Nga espiritu naman eh. Manang pastor, mangutana, kunin mo, kinakatuman man ka sa una nga imong ibasa, niduol mo sa Dios. Tabla ta. Kini pastor, kinsa man sa mga espiritu, sa mga tao nga nahingpit na imong idol, nga nila gusak. Wa man jud siya kangan. Bisang usah. Yang pastor, sumbalik kang pangutanan ako, kinsa sa mga espiritu sa mga tao nga naimpit na among dulon, titanyahan tikas mga santos. San Vicente Ferrer. Sa ito bang ninyo? Nag-ampok mo kami. San Pedro Calungsod. San Pablo. Mamuntaganta. Ingon pong panday na pa kuya ako, pader. Sandayo. Ingon pong albularyo. Napod mi amo, pader. Sabi niyo, santil mo. Ay, lambot. Ingon pong bata. Napod kuya ako, pader. Sabi niyo, sanguko. Una nga, ganun lang teksto ha. Makita na to, na kung atong palawumain, nya aron mapalawon pa jud ang inyo nga kadasig inyong kahibalo kay nagpano ni karon ang namanik sa simbahang Katoliko. Amen. Dai ni communicate nato from Luzon. Siya si Israel Canasa or Manasan, kalimot ko siya apelyido. Usa siya ka Bible scholar sa Seventh Day Adventist. Di siya basta-basta. Bible scholar. Oh, siya ang nagdala sa tibuok Pilipinas sa social communication nila sa East Day. Oh, dugang panana ang iyang nagpaila-ila siya nato. Akong position pa din equivalent sa inyo ha og archbishop. Ya father, ibaw ka. Nagtudlo ko karon sa seminaryo namo, Protestant Seminary. Usa ko sa mga professor father. Kung kay bawo ka father, ako ipakita nimo. Bawo ko sa iya ipakita nako. Isa nga father. Bisag Protestante ko father. Nako gidada sa akong bulsa. Kasi nako ampo sa Santos nga Rosario. 2 years ago, kay bawo mo, nibalhin siya Katoliko. Ug kauban na nato siya karon. Ang nibalhin sa mga laing tinunguan, mga inosente, tinuo dili. Mga way gikabang kaagan sa pagtuong Katoliko, tinuo dili. Pitok-pitok kurang mata. Pero kining namalik na to karon dili ni mga inosente silang pagtuo na legible, Bible scholar, mga pastor, mga converted pastors, mga nagtuon silang pagtuo ug karon nibalik sila sa Katoliko kay wa ko manghatag og bugas. Wata maghatag og noodles, wata maghatag og scholarship program. Nganong namalik sila dili tungod sa material na butang o sa rason, tungod sa kamatuoran. Amen. Unang sa kalainan sa pare og sa pastor. Ang pastor magdag butang, ang pare wa jud dag bisag butang. Ngano? Ang pare
Asay, kalainan nila, ang pastor nagdag mga butang. Nagdag snacks, para muntampo ka mga tao. Tinoon din eh. Ang pare, ningadto ninyo, kulitangan pa mo. Mukhang tayo ito mga kandura. Jutay lang kini. Uha ang pagay. Tinoon din eh. Uli ang ingol po, uwang pare. Sakristan. Kanong, mamuhog sa sibot ba? Antayin na. Diyan ka nung, Father. Di na napakalawaton sa lawas ni Kristo. Nasabi ito, pakalawaton, Father. Bukog ni Kristo. Parang nabukog ng tihika na. Muhog sa sibot nili. Lawas ni Kristo. Libre ang imong manawa. Therefore, sa kalainan sa pare o sa pastor, ang pastor ang dagbutang. Pero ang pare, wa magdagbutang. O say das pare, ang tag-iya sa butang. Ang pan sa kinabuhi. O say das pare, dili butang. Ang tag-iya sa butang. Pero daghan na to mga katoliko, giuna na to ang mga butang. Kikalimta na to ang tag-iya sa butang. O say nita po, wa na ta mahimuta. Nga no, napuno na das mga utang. Inood din eh. Daghan ka na to, di kasimba sa adlong Domingo, kay giuna na to ang panginabuhi. Inood din eh. Gikalimta na to ang pan sa kinabuhi. Unsay na ito mo, gipangkabuhi. Inood din eh. Unsa kapari, mga kaigsunan, dito sa Lansiano, Italy, sa tuig 8th century. Kano saan eh? Di inapitan na ito mo, sa Lansiano, Italy. Pag-consecrate niya sa pine, nagduha-duha siya. Tanawa ninyo sa Google. I-search ninyo sa internet, sa Google. Tingnan po itong mga pinugs panahon nito sa bukid. Kung say Google, patid. May kibawa ng Google, patid. Uy, gul-gul na magmanok. Kibawaan. I-search ninyo. Money, the greatest miracle of the Eucharist. Pumasulti ko ani, malimbaw ito ko balahibo. Yan naman, tinuod ang isulti ni Kristo. Ako ang panagikan sa langit. Huwag ang panya kung ihatag kaninyo, mao ang akong unod. Huwag ang ipainom ko kaninyo, mao ang akong dugo. Kung sa ihatag ni Kristo ninyo, ang akong lawas, ang akong kaugalingan. Nagduha-duha among pani, kaya ni consecrate, o consecrate niya sa pan, panong kapoy lamik. Giila ng dasimbahan, ano eh? Ininom niya sa bino. Bino mga po'y labi. Di ba ang official teaching na doon sa simbahan, after kapanalangin niya sa pare ang pan o bino, mausab ang substance sa pine. Mausab ang substance sa bino. Mahimo na siyang substance sa lawas o dugo ni Kristo. Kasi tawagan na, transubstantiation. Kasi theological term na, transubstantiation. After kapanalangin niya sa pare ang pan o bino, ang substance sa pine, ang substance sa bino, nawagtak, napulihan sa substance sa lawas o dugo ni Kristo. Kasi tawagan na, na substance? O, oh, masubstance, balik ko na ito. O man, kapanalangin niya sa pare ang pan o bino, ang substance sa pine, ang substance sa bino, nawag! Napulihan sa substance sa lawas o dugo ni Kristo. Kasi tawagan na? Na substance. Pero ang pare, nagduha-duha ni anak. Wa siya kasabot. Nagduha-duha siya. Abi ninyo sa kagigyan ni anak, pag-consecrate niya sa pine. This is my body. Ang pine, tibuok pine, nagkadugo. Unahin mong tinuod niya, unod sa tao. Grabe. Pag-consecrate niya sa bino, this is my blood. Ang tibok bino makiksunan, nawagtang dyan ang bino, nahimong labas na dugo. Nahunong ang misa mga kiksunan. Ganun saan nila itabo? A century. O niyan tong 1970 to 1971, usang tuig. Uban sa katusan ka mga scientists. Pila ka scientists? Ilang gi-examine ang maong pan nga nahimong unod. Ang bino nga nahimong dugo. Ewan mo, naglingot-lingot sila.
Kay ang maong panginahimong na himungunod hangtod karon 2023 na ta wa ma-decompose, wa mapulbos, wa ma himong abo hangtod. Maosad ang bino nga nahimong dugo, why preservative gisagol? Why chemical gisagol? Why formalin gisagol? Hangtod karon natural preservation lang. Preservation hangtod karon na ang gihapon. Og ang mga scientists ningon sila. Wa gi usang scientist ni supak sa ilang conclusion, sa ilang examination. Iba mo sa ilang gingon, the flesh is real flesh. The blood is real blood of human being. Grabe. God is good. All the time. Wa pa jud ba tagbaw mga scientist mang sa atong science na subject after 5 years, kining atong unod ini kamatay nato after 5 years. Maabon na ni. Tinuod dili. Ma-decompose na ni. Tinuod dili. Pero more than 1,000 years na ang milabay. Muna'y dakong milagro nga hangtod karunggot lua. Og mismo ako nakasaksi ko. Nakaanto ko sa Lanciano, Italy. Og nakita nako ang tibuok nga unod ni Kristo. Og ang dugo ni Kristo nga naa sa Lanciano, Italy. Sa mao na simbahan. Og tungod niini maong milagro makaisunan, nagpanon ang mga HS nga scientist ni balik na sa Katoliko, ni tuo na sa presensya ni Kristo diha sa Santos nga Eucharistia. Grabe no? Unya ko pa diyon tagbaw mga scientist. Ila pa diyon research ang maong unod asa napitang bahin sa lawas sa tao. Diba mo? The flesh has a left ventricle and right ventricle. Ang sama na? The flesh is a heart. Wow! Grabe, no? Kunya, ang mong flesh na may dugo, ikuha na lang type ang mong dugo sa flesh, type AB. Kunya, ang chalice, ilagay pong ikuha ang type AB. Ningon sila, royal blood. Therefore, kada Domingo mga kaigsunan, kinaghan mga milagro, anak, hangtod karon. Kada Domingo mga kaigsunan, dili pare ang inyong ganak sa simbahan, kundili ang buhi nga lawas o dugo sa atong Ginoong Heso Kristo. O na mga amahan, nga ni adin ni karon, mga nanay nga ni adin ni karon, magpanon kita sa pag-adto sa simbahan. Nga naman, dili pare ang atong gianha, kundili ang tag-iya sa butang, nga naa sa kamot sa kaparian, nga mauampan, nga gikan sa langit. Ningon ang atong Ginoo, pagtigom kamo o paghago kamo sa pagkaon, nga dili madunot. Sa manitabo na to, busy man ta. Manimba ta, mingon ang nanay, darling, manimba ta, darling. Mingon pong ba na, i-apilan ko, darling. Mingon pong anak, papa, manimba ta, papa. Parang taloy antas Ginoo. Mingon pong papa, anak, i-apilan ko, anak. Yung mga matay mantang tanan, pag pangamatay na, dito ng amahan, naglililik na spultahan sa langit. Pagtanaw na, tuwa man sod ang iyang asawa, hindi nang lipaya, sod ang asawa. Nililik na po siyang balik. Ito na ang mga ratong frito. Salamat, Lord. Padung na siya musod spultahan. Nakitaan na siya sa Pedro, hoy, hoy, asa ka, asa ka, asa ka, asa ka. Nyor, ito na akong asawa, Nyor. Ito na mo na akong mga anak, Nyor. Ningon po, Nyor Pedro, nga nung nagtuan na sila. Sa musod ako, Nyor, ayaw nagsod. Nga naman, Nyor, giapil na kanila. Delikado din ang magpa-apil kay why apil. Una mga mahan, ngani adin ni karon, pagkaanindot, kung ang tatay, may muda sa tibok panimalay. Aron mo sugat sa atong Ginoo. Diha sa Santos nga misa. Amen.
Nga timan-in ninyo ang inyong dawaton kada adlaw nga Domingo, dili ordinaryong bahin sa lawas sa tugino. The most important part of his body, his heart. Inikalawat ninyo, sa may tubag ninyo, lawas ni Kristo. Nang po'y uban nga, lawas ni Kristo, thank you. Labaw pagkang thank you. Dili, thank you, oy. Mayroon ang pare, lawas ni Kristo inyong tubag. Very good. Na may uban, tanaw sa krusipiho. Lawas si Kristo, tanaw sa krusipiho. Macho. Si macho. Tanaw sa krusipiho. Macho. Lawas si Kristo, macho. Yan na po, mga lawat, nga taas kayo biste, ni us-uspot. Ang pare in town, pitok-pitok in the mata. Instead, lawas ni Kristo, nalibat naman pare. Yung pare, mo ni lawas. Ano, kamo sa manimba, tarunga po din yung soot. Oy! Kami in town pare din, Jesus, inuokot na. Ini pakalawat lagi, Jesus. Pitong-pitong tayo matas, pare. Manuoy, tanong mo na mo. Pagtaro, ito ang magbisti. Amen? Unang po yung bang bana, magsilos yung tao silang asawa. Eh, sinang puyog-puyog sa pare. Ningon yung tao bana. Ningon yung bana. Laglahay lang kapuyog-puyog sa pare. Naibog ka sa pare. Pero tinuod mo po ng uban. Bitaw eh. No. Na po yung uban tinuod ang nai-John. Amen? Wala nga, the most important part of the body of Christ, His heart. Nga nung iya mong kasing-kasing ngayong hatag kada Domingo na to, kay iya kang limahan, iya kay ipangga, na baupas pagpangga nimo sa imong kaugaling. Amen? Matudpas mga batanon, ang gugma sa Ginoo na to, na yun sila kanta, ang gugma ko kanimo, murang tambutso, kaaso-aso. At ang papakit, ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, Ginoo, sa mga Ginoo. Amen! Ang gugma sa Ginoo, kaninyong tanan, sama sa babae, nga mubuog-buko. Kamu kay bawang ano? Masa to? Ang gugma sa Ginoo ninyo, sama sa babae, nga mubuog-buko. Di ba mga tanag ano? Dili mapugnan. Parang bapakan ng Ginoo. One time, nagugot parokyano mi ni Brad Lulot dito sa Anda de Boracay. Ako ginas Brad Lulot, ni bata na magagsamot. Ingumos Brad Lulot, ni bata nagigsamot. Pero akong dughan, padre, naghuot. Kaya akong gugma, padre, dito may skillets by bayon. Kaya akong gugma, padre, sama aning balas, puho, dali kay gibanlas. Sus, Ginoo, padre, pagkadimanas. Ang pusigingan, Brad Lulot, di man ini, ang gugma po sa Ginoo sa imuha, sama po sa balas, huwag pagkakupas. Wala, Brad Lulot, ayaw na sigapas. Sa mga tao, ang gugma, dali kayong nihunas. Pihunas na po ito na timing sa... Wala, Brad Lulot, ayaw na sigapas. Sa mga tao, ang gugma, dali kayong nihunas. Brad Lulot, diha rata makakita o gugma nga tiunay o wagas sa Ginoo. Kasi siya ang kagalingong dugo siya ni paagas. Aron ikaw, ako, itangtanan. Malabas. God is good! All the time! Aron mapalauman pa, Jod, ang atong pagtuon. Please subscribe sa itong YouTube channel punto per punto. Kadagabi, naghatag ta, kada adlaw, naghatag ta mga bago nga mga video aron ma-educate na ito
ang atong mga igsuon, baga magtagalog gyud dito, no? Usahay lagi mahirapan mis pagsasalita ng mga salitang uga na binubuo ng mga barikos. Usahay dito sa office, daghan kayong mga tao, ngadto, dito, atong ikatikay sila, na yung Tagaluson, Visayas, Mindanao, mga ito, kay uhaw kayo ang katauhan sa Diyos. Wala yung sulti ni propeta, sa mga propeta, mabot ang mga adlaw, ngang katauhan karon uhawon dili sa tubig. Gutomon dili sa pagkaon, kundili sa kamatuuran. Amen? Munang puno ang atong covered court karon, maukini ang katumanan sa gisulti ng propeta, sa mga propeta, nga uhawon ang katauhan, dili sa tubig. Gutomon ang katauhan, dili sa pagkaon, kundili sa kamatuuran. Amen! Una nga, ariko sa ikahuduang hugna sa atong pagpaambit, no, nagsugod pa ta. Introduction pa to. Aminin nyo akong to, kung abot o galauna. Pero ang mga tao, hindi yun katog. Ngano man, ayaw mong pag-practice o kamatay. Death, sleep is a temporary death. Unsa ang sleep? Temporary death. And death is a permanent sleep. Ang paghikatulog may temporaryong kamatayon. Huwag ang kamatayon may permanenting paghikatulog. O nang makasabot rapos mga nangatog karon, ayaw na sila hilabti. Nag-practice in taong nagkamatay. O niya, hangyot lang po ko ninyo, kung matuog mo, ayaw lang po maghagok. Kaya makadisturbo mo sa inyong tapad, o trupong natuog. So, ang ikadong bahin sa kung pagpaambit ninyo is empowerment and spiritual warfare. Empowerment. Amen? Pero adlawa lang, padung midinhi sa Sambuanga, napit ni sa Pagadian, ni Father Vance, dito minaniod to, din ni sugat na to, na makakita siya ang mga espiritu. Kung hindi nila makakita, makikommunicate na siya sa mga espiritu, na ganun siya karon. O, makakita siya, din mga espiritu. Managitawag open na yan, third eye. Third eye is not a gift from God. It is a curse from demon. Sa to? Third eye is not a gift from God. It is a curse from demon. Wala ng pag-deliverance na to ganina, pati naghan ng demonyo. Ang ipangutan na, ang nyawa, tell me how many spirits do you harass his body? It's a we are three. Ngayon, dimension sa mga lan, upat kabuok. Nakakita si Father Ben sa to, kato ni tagbo na to sa Pagadian, mas imbis Pagadian, nakakita sila. Normal kayo, masturya ni mo, pero during deliverance, dili makatago ang mga yawa. Muna nga, ang prayer of the church, kaya sa gugo itong deliverance handbook do. Kini siya, gusto kong mahibaw mo niini, niya naman, itang tanan makagamit niini. Father, basigin mo, imuro na, Father. Atong basahon ang mga libro sa page 22. Para asa ni nga Catholic Handbook of Deliverance Prayers. Okay? Ikini siya, dako kay tabang na to. Tungod sa kadaghas mga albularyo karon, basahon na to pag-counter nila, pinagi sa paghatag og saktong kahibalo sa bagang duot sa katawhan. Ganun man, kamong tanan, pwede makadeliverance sa inyong balay. Nalipay mo nga. Kamong tanan nga niya din ni karon, pwede mo makadeliverance sa inyong masakito. Una nga, daghang mga muduol na ko, labi nang human na ko sa to, and then magpahiling ni all priests are healers. Maniko na ko ah, all priests are healers. Munang ako dyan mong paadtuon sa inyong pari. Kay ang sacrament of healing mo ni duha, confession, anointing of the sick. Sa itong sacrament of healing? Kumpisal of healing. Kung saan itawag ganun? Sacrament of healing.
Masa ito ni? Kusga. Dili ni sacrament of killing. Kaya kung doon ay pari mabot sa inyo ha, mingon ang mga manites, kinsay hapit na mamatay. Yan ang doon ay pari din sa itong baryo. Kaya nagtuot ha, nga kining maong mga sakramento ha, sakramentos pangtiwas. Tinoo dili. Kung isulog ka ng Santa Lana, magpitok-pitok na matang. Kasi pagtuon mo, hapit ka mamatay. Kasabaan pa ka. Tinoo dili. Misconception na. Kining duha ka sakrament, sacrament of healing. Kumpisan, hilog, o gagay katulo. Eucharist. Ang lawas ni Kristo, bugat pa nining duha. Unsa di ang lawas ni Kristo? Source of healing. Unsa ang Eucharist? Manang kamo nga masakiton nga ni adin ni kamo karon, simba mo kada adlaw kay ang Eucharist, source of healing. Gaan ta mo example. Doon ay 38 years old, tagadao, tagbilaran Bohol. 38 years old, stage 4 cancer. Nidungol sa tuang office, yun siya nga, naghilak na. Kay isang buwan, mo deteriorate na iya health. Niya posibleng pang mamatay siya. Una niundang na siya trabaho. Huwag advisein sa doktor, niya maadto sa China for chemotherapy o major operation. Sa to, chemotherapy and major operation. Akong ginan siya, tinuod ng gisulti sa doktor. Kaya doktor, makakita na dyan naturally. Now follow the words of your doctor. Ngayon siya nako, padre, bugat na kong lawas, o nikalat na ang cancer cells sa tibuok na kong lawas. Multiple na ang akong mga cancer cells, father. Nya aggressive cancer cells. One in a million, father. Iko tinuod ang gisulti sa doktor, muna naghilak siya sa patubangan. Iko, you need to embrace Jesus by confessing all your sins. Because confession is sacrament of healing. Ikaduha, yanwenta ka. Ikatulo na kung advice ni mo, ako sige inan, pwede ba kanaadlaw ka mo simba? Kanang inyong mga maintenance ron, kanang maintenance sa cholesterol, high blood, diabetes, na mga tambal ninyo ron, instrument of healing. Masa na? Pero ang naas kamot sa pari, source of healing. Amen. Ningo kadadlaw simba. Kanya, ako siya nagtuduan, ayabana sa prayer of deliverance. Okay, deliverance yung mumbalay, yung deliverance po yung cancer cells. Iba mo, kung sa'yo nitabo niya, kung saan tuig na nilabay, buhi ba siya? Huwag ang doktor na siya. Kay nigamay ang mga cancer cells na agresibo siyang lawas. Huwag ang doktor na mingon, pinakaangay i-chemotherapy o major operation. Huwag mingon siya na ko, Father, tinuod yun imong gisulti. All priests are healers. Huwag mauna ang tinago nga kamatuuran nga akong isulti ninyo karon. Sa Ebanghilyo, ito may aging adlaw sa Mateo, 3 suggests, itong basahon. Ito ni Miaging Domingo. Mingon ang atong Ginoo, Mateo Kapitulo 10, at 13, versikulo 10. Unya, ang mga tinunan miduol kang Jesus, kung mutana kaniya, nganong sambingay man ang imong gigamit sa pagtudlo kanila. Kung musulti ka sa mga tao, nganong magsambingay man ka. Sa itubag ni Kristo, sa Jesus mitubag. Ang mga tinago, may tungod sa paghari sa Diyos, gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Karong gabi una, gipadayag na sa Diyos ang tinago sa gingharian sa Diyos kaninyo. Is it amazing? Is it surprising? Mingon tumaong cancer patient, nga ang tutkaroon buhi pa, pwede naman yung abdika niya. Father, kada adlaw na kumusimba, mura na kumadre. Ganuman, kung inyong ituboy ang anak sa tao, daghan niya ayon. Ganunwa mo mga ayo? Pagkataan ako, ganunwa mo mga ayo? Ha? Ganunwa mo mga ayo? Kusga, wapong kadungog. Ganunwa mo mga ayo? Daghan mo to-to. Tinoo din.
Unsa gisulti sa atong Ginoo, anak, naayo ka tungod sa imong pagtuo. Yung sa may netabos mga Katoliko ron, daghag tuo-tuo. Yung panahon sa kasal, sus, nakatambong dyan ko. Before musod ang kaslo nun, na ay lula dito, nagdaog, suglay o baso nga na'y tubig. Masay buhato ni lula, uy, sudlayan, uy. Sudlayan tong bana. Unang sudlay ang bana. Kuhaon ang kuto kuyama, lusa. Kung magkuha sa kuto kuyama, uglusa, hagin, mimix. Lami ang juice, uy. Kung magkuha na, mimix na. Sunod niya sudlayan ang asawa. Kuhaon na po kuto kuyama, lusa, ugkas pa. Kung kahuman, masay buhaton. Muna gitawag superstitious belief. Kung di mong basahon ang Mateo 15:9 ningon si Kristo, masamay, kung ato nang isgutan, daghan mo ingon ninyo, ada, away mawa kong totoo ta. Tinoo dili. Ada, away mawa kong totoo ta. Kung sa isultis Ginoo, din isulting pa de Darwin, Mateo 15:9 ningon na itong Ginoo, walay kapuslanan ng ilang pagsimba kanako. Kaya ilang gitudlo ang kabilin-bilin sa ilang katigulangan. Uy. Yakinin na kang totoo mo ni mga liminister, mga CWL, at inoko nila, mga charismatic na mga karaan, daghan kaayog totoo. Pustaan na itakaroon, yan din ni karoon, daghan ninyo ang mga dunay habak. Daghan ka ninyo nga dunay lanang ikas albularyo. Tinoo dili. Umaw niya kung insulti ninyo ang mga albularyo diligikan sa Ginoo. Ang mga faith healers diligikan sa Ginoo. Uy. Yung Father, mga Katoliko lagi, Father, doon na may ribulto. Doon na pa dyan sila chapel. Mga pari, gani, magmisa, Father. Yung fiesta, obispo pa. Uy, tamo ha. Na-wake si your battery? Na-wake ang battery? Na-wake ang battery. Unya kung gesta nila, obispo jud ang magmisa. Tinoo dili. Ang mga banggiitang albularyo, faith healer, mga magtatambal, deboto, katoliko. Uy. O sa kaalbularyo, ako na bago na ito mga case. Bago na ito mga case. O sa ka-altar server, altar boy, kuy-kuyong nangkok, taga-parokya. Dito siya mo'y convent boy, na nasa sa kuminto, isa na akong, Father, muli na ko sa mua. Ano ka? Father, muli lang ko. Niuli siya. Pagbalik, Father, pwede ka tugo sa imong office? Kaya nagka-close lang sila sa mga batanon dito sa office. Mga anak sa mga deliverance ministers natuha sa office. Sa ato na lang po dito, Father, na pag ato na dito, kada simana man ko mag-deliverance sa tanan. Yan tuwa dito. Ako sila i-deliverance. So na-appeal na siya sa i-deliverance. Diba mo? Pag-deliverance na mo, parting well done yan. Padunggunta mo ha sa aktual na ko nga deliverance niya. Sa pag-interview na ko niya, kay bawo mo, unsay Darwin niya? Ang iya din lulo, albularyo. Ang iyang lulo, gawa siyang albularyo, siya may kuyog-kuyog siyang lulo. Unya ilang patron, kay bawo mo, kinsay patron nila? Si Senyor Santo Niño. Daghan kang nangayo siyang lulo, manang bilib kay siyang lulo. Siya mo'y altar boy siyang lulo. Kaya ba mo ang mga demonyo ni Sulti na mo? Na Darwin, dugay na may salawas sa mga bata. Darwin, ayaw na pagpakialam. Amo na ang bata, Darwin, tungod sa iya, lulo. O niya, nalang ipadungog ninyo gamay, parang matuong ba? Dagway ninyo, di ba matuong? Murang mong si Tomas.
Unya, mahadlok ang mga demonyo kung mag-ampo ta sa Santos na Rosario. Ready na mo? Hoy. Ready na mo? Ready na mo? Sure? Ano po ka dungo? Ready na mo? Ready na mo dagan sa der. Ako mo padunggo na more than 400 da ka videos naman kunin niya matan ako Facebook na ako gipang gipang upload dito ng mga di makita lang now. Igiprotektahan na to ang mga ipangharas sa demonyo. Ako po padunggo na pila edad ni Jesus, no? 14? 14 years old. Maturcho dito sa kitaya. Ha? Naging mawala. Naging mawala na rin. Ay na siya ang pupaan na ginunin. Hindi inuunya na. Kikirapin na. Power. Yaway makapil din ang dead. Ang say, reveal siya wa? Ayaw na siya paampua darwin kay madali dyan may kagawas. Anay Garvin? Kaya parusaryo man akong bata kadadlaw. Yung anak ka powerful ang intercession sa inahan sa Ginoo. Atong papakan ang inahan sa Ginoo. Kaya padunggon ako kay nay mga pare, ha? Kining maong before kumari sa usa ka process, kining maong ang doorway sa maong batan-on nga altar boy, kay ba mo ang iyang lulo nga albulari. Na possess siya tungod sa iyang lulo nga albulari. Una na ako niyo, altar boy sing serve sa simbahan. Kung ma-active ang ato diocese dinhi, kay ba mo na nasa ito palibot karon ang mga walking process. O kasagaran ang nila pahikugon sa demonyo. O na nga, wanted exorcist, yun, bisan asa ta, nang inahanglan yun tag exorcist ang atong diocese. Na ang post padre, Felix Gray, na appointed naman is padre. So, nindot nga atong ma-empower tanan, din lang mga pari, kamusad, manang atong ako mo empower karong gabi una. Amen. Sa pagtulon as Ginoo. So sa ini tabo mga kaigsunan dinhi ang mga yawa ni reveal siya namo ni Darwin tungod sa iyang lulo, tungod sa occulti, same sa iyang pamilya, hatred niya, mo na nakasud mi niya. Oh, lingaw kayo kay ginan ko siyawa, Darwin. Di gani ka mohunog exercise ni ha? I-mention ako imong sa Darwin. Pantay kang Darwin ka. I-mention ako ron. Katawa siya. I-mention ako na ron imong mga sa. Kuya, tingnan yan. Bawaan na. Kibaw mo sa ibuat na ko. Kamu kibaw. Di mo mga tanan. Palaban ko ani. Si Mama Mary. Kantahan pa na ko. Salve Regina. Mata meseri koje, vita dolce do. Singgit siya. Darwin, di kasal ka. Ano ni sampit mo ka ng bayhana? Di na nun ako makita imong siya. Ganina nakita ka to. Ano di naman nun ako makita ron? Di ning bayhana, Diyon. Bilang tanon, iprotektahan kapag maayo. Itaptapan Darwin ang imong mga saa ni Maria. Pinidyong Marihan eh. Nagtanong kayo. Diba mo? Kung wak pa ni si Mama Mary, hagbay na kong ihunong anong exorcism. Paglapan niyo taan ni kanunay. Amen. During exorcism na ako, na mo, mag-rosaryo dyan ko guna before ko magsugod. Diba mo? Diba mo wak? Angin mo may bawa. Amen. Wapa mo mag-rosaryo. Nanggawa sa mga yawa. Sakto to giingos yawa. Maturture ni Darwin kung mag-rosaryo ning bata.
Sus pagkaanindot, kitang tanan nga ni adin ni karon, kung masayod lang tanining kamaturan, ganahan na magkamagrosaryo. Amen? Sus, amang ayawa na sinyong balay, managan, murag ipang dukduk matilyo. Yan naman, nisabat na si tatay, nisabat na si nanay, nisabat na si kuya, puro na mo nagrosaryo. Nyaasa namang yawa anaron. Yung nagrosaryo naman tibok pamilya, tibok family members, nagrosaryo naman. Manglaya sa mga yawa. Uy, nalipay mo ah. Mo na magrosaryo na takadaan lang. Amen. Yung pader, kumulaya sa mga yawa, asa man sila pa daw? At to sa inyong silingan. Mo nang maluoy mo sa inyong silingan, tudluin ninyo grosaryo. Amen. Napakadungog din, padungog din yun. Usa ka babae from Diocese of Butuan. Tungod niya, naupat na ang exorcist sa Diocese of Butuan. Ito pagpakan. Ang Ginoo. Kining mong babae, registered nurse. Kadunay na siya padung maghipog. Ang iyang salina ito, ang iyang sayal ito, ang iyang bag itom, ang iyang higdaanan itom, ang iyang pintal sa iyang parto itom, tanan ang iyang mga pinaisingara na, mga kortina itom. Kasi nita mo makiksunan, gidani na, mura na siya, abnormal na dyan, kasi storya, dahil niya kung galing yung kalibutan. O niya, upat ka ophthalmologist na examine siya yung mata. Normal yung mata, sud sa 6 years, normal makakita siya, pero di siya kabasa. Sa to, makakita siya pero di siya kabasa. Iba mo, sige, tambal na mo, holy and exercise water. Okay? Hilamusa na mag-holy and exercise, mag-bless na rin mga sacramentals ninyo. Hilamusa na mag-holy and exercise water ang iyang mata. Human na mag-deliverance, 6 years siya kabasa, nihilak yung mamagpapa. Yan naman, human na mag-deliverance, klaro na kaya mata, makabasa siya. God is good! All the time! Ako mong paminawon, kaya may mga pare din eh, ako mong paminawon sa Sulti Siyawa. Huwag mo ni ang tinuod. Ready na mo, mga pare? That's the good. First Father Pete, ano yun? Amin na mo, ha? Okay. Daghan siya sa kaliwatan nila nga naman daghan kay gidula nilang albularyo tambalan. Mo nang nadaghan ni sa ilang kaliwatan. Okay? So ang mga albularyo dun ay mga accompanying spirit, hindi are unclean spirits. Na disguise lang ng Santo Niño, sundag Santo Niño, sundag Mahal na Birhen. Say that. Tell me your name. Are your name? You are afraid of all the saints? We are afraid of them. Marami kayong mga santos, no? Ako maning gisil. The name of Jesus of Nazareth, tell me the truth. Are you afraid of all the saints? Yes. We are tormented by their holiness. Ito pagpaka ng mga santos. Ano na ko pangutan na? Si mga Mary na, ang Reynas, mga santos. Ready na mo? Pati na matuog mo, tapos mga yawa, pati na bakakon mo na. Ano na eh, pangutan na. Ang tubang, dili bakak ang isultis yawa, basta mo in line sa official teachings sa simbahan. Kaya yung official teaching sa simbahan, kamatuuran. Samtan, paminaw mo. Are you afraid of Mama Mary? Do not mention her name. Grabe, no? Pag-mention lang sa ngan ni Mama Mary. Do not mention her name. Papaka na to si Mama Mary.
Manang, kabantay mo, kung sa gani, hangyot ninyo, basta kininay mo hangyot ni bayhanan ni, di kabalibad ang anak. Yan nasa San Juan 2:1-11. Manang sa hangyot ni Father Pet, grabe man kay pagtuos, Father Pet. Wala dyan tagiuan. Yan, bagyo man taon. Kay ba mo, gikan sa Tagbilaran, padungmang mag Cebu, linaw ra. Gikan sa Cebu, padung dinhi sa Osames, linaw gihapon. Pagtalikod na mo, dagko kay baot. Tungod to sa inahan sa ato Ginoo. O na makabuang ning bayhana. Asang yawa, maaglot. Aminaw ma. So, why are you afraid of her? Because we are. We cannot live in her presence. We cannot live in her presence. She's so beautiful. Upaka na to si mami. We cannot live before her presence because we are dirty. She is too pure, immaculate. The best catechist is Satan. Pinakabanggitang katikista si Satanas. Very theological, di ba? Karon, nadasing mga pare ani. Minawan nito mga pare ha. Ready na ni mga pare. Your name, daghan kayo mga spirito souls yung lawas. Karon, masturya na siya normal na to. Sa una, o pa mga exercise series, di jud siya. Mura siya psychological illness. Mura siya special child. Pero karon kay ba mo, masturya na nato siya. Itong pakpakan. Ang kinok. O tungod na ini, nahimata ang obispo sa diocese sa Butungan. Kay kailaman sila sa mga pamilya. O tungod ni anak, daghang mga pari na empower. Kaya nga naman, ang na-empower sa mga kaaway na to, ang mga albularyo, pero ang kaparian, wa jud ma-empower na lupigan sa albularyo. Tinoo, dili. Ang non-hileron, di na pare. Kisay non-hileron, albularyo. Tinoo, dili. O nang kini atong top, dili lang empowerment sa mga tao, empowerment to sa kini, sa kadaghan ng mga kaparian. Amen? Kaya mga pare, God na hadlock sa demonyo. Pero ang tinuod putro pong demonyo, panting hadlukas mga pare. Nakaminawan ninyo. Ready na mo? Wala na yung mga pare. Manunggo. Special. Tell me your leader. I am sick. Are you afraid of all the priests? Yes. Are afraid of all the... Sa tubag niya, yes, no? Yes. Atong papangan atong mga kaparian. Dito sa diocese of Butuan, pag-abot ako rito, ang classmate dito sa diocese of Butuan, dito ko nag-talk sa ilang parokya, ingon ang mga pari, huyawan yung ministry, no? Kay mudagsak man yung mga tao, na pwede pa, kuwan yung mga tao, binuntagay. Ya mag isugot ang BC karon mga tuban mo. Atin no dile. No mag isugot ang yawa. Budi eh. Mga yawa. So, dili duol na ko. Taga Davao. Nya samtang naminaw ko sa iyang storya sa kamaestra. Naluoy mong ko. Ikaw padre, ug mang anlaw pa padre, kumutugot mo ato siyang i-pray. Ang mga adlawa. Kay, di mo ko mag-deliberate sa daghan, kay daghan mag-react. Nagan kayo. Kung sa'yo ba ito na ito, empower na ito ang mga pare. Empower na ito ang head of the family. Karon, aron
dili na mo muduulog lahi. Anto na mo sa pare, ug sa inyong head of the family, sa inyong papa, sa inyong nanay, sa inyong lula. Muna yan mong itudlo karon. Okay? Ready mo? Next morning, the night. Amen! God is good! All the time! Sabodo, akong classmate pagkaugma, kinahanglan siya ma-deliverance padre, pero di, karon, iwatay tong, ugma na. Pagkaugma na, akong inan akong classmate, Padre Jong, Jong-Jong Radasa. Padre Jong, huwag istula dito. Sa mo appeal ko na akong paris-phrase. Kini okay man ang paris-phrase nga among i-deliverance. So, kini, napilaw siya akong classmate ron. Diba sa kaibaw nga siya akong ipa-deliverance? Ikaw kuha dito, istula. Classmate, kanang violet, kuha siyang istula. Diya ay Paris priest, niya pong assistant, assisting Paris, assisting priest. Upat ni kapare. Ayun ko nga, classmate. Sa manon ni classmate? Asang stula? Dara classmate. Isuot ang stula. So, classmate, ganong ako man. Ganong ako man yung pasuuto ni mo na. Ikay deliverance, ani. Sa classmate. Maluoy ka classmate. Nag-look ay ko classmate. Ako sa ginan. Classmate. Ano tinuod? Mami ka man tuuran. So may ka man tuuran, classmate. Ang imong gikahadlukan, labaw na hadlok ni mo. So, mau ba? So nakakuhan sa confidence. Niya isuot na ng istula, classmate. Isuot niya ang istula. Niya maestra, diri na. Naglingkod na. Ang atubang sa kuha, nagtindog akong classmate, nagsuot sa istula niya. Ikuha na ko ang tumoy sa iyong istula, oh, gibutang nako sa wapang magsugod ha, wapang magsugod deliverance. Akong gibutang sa abaga sa maong maestro. Pagbutang nako, kisi-kisi na, perti naman yun ang singgit. Singgit yun ang taman. So ang akong classmate na lubat-lubatan, sino ko kaya ko? Ginoon ko classmate, ginoon ko. Ikaw, dali, agod. Akong gigbira. Classmate, ebaw ka? Nalubat-lubatan ang demonyo. Wa pa ganit ka sugod sa ibang prayer. Classmate, ang yawa, classmate, hadlukan ka. Ang yawa, classmate, taslakan. Kung taslakan ka, classmate, biwat ka si yawa. Unang classmate, dali, balik. Perting kisi-kisi na, wapag ganit magsugod. Unang na, classmate, wapata magsugod, nagkisi-kisi sana siya, nalibat ng mata. Unang classmate, ingon, anak ka, powerful ang presensya ni mo, isip, pangit sa Diyos. Yun siya nga, asa may akong iprayan eh, akong gigaydan. Kini, in the name, like prayer for protection eh. In the name of Jesus of Nazareth, trust tremendous. Ano siya? Ibaw mo, naglingkod man ang mga babae. Ibaw mo, nabalib ito na, ang unas, ubos. Ang tiil na sa taas. Ningon akong classmate. Ningon akong classmate. Dili na to classmate. Dili na to classmate. Ingon ko, panawaragod. Nabali na tungod sa prayer. Unang classmate, focus sa prayer, ay focus aring nabali. Sa kung wapadyugan ni classmate, mudagan na dyugan eh. Wapadyugan. Classmate, kung doon na kay confidence nga uban ko, labaw nang doon na kay confidence karon. Nga naman, uban na to, ang amahan, ang anak, ang Espiritu Santo, huwag ang inahan sa atong Ginoong Jesucristo. Ibaw mo, sing and pray, padayon, nasmay, padayon. Ibaw mo, naulian ang maong poses. Yun siya, ituo din akong yawa, classmate. Sa, abi ni mo, classmate, kini, mo niwa ninyo mahibaw ay mga pari. Ibaw mo, classmate, kini mga yawa, ibaw mo, obedient kena. Masa mga yawa? Mas obedient pa na sa inyong parokyano? Kaya inyong parokyano, so pakiro mo ngayon. Ang mga yawa, classmate, obedient.
as imong parokyano. Ma classmate. Ingon gud ang Paris priest ito. Uy, magtukod ta ani sa tong parokya. Uy. Sidaghan na kay mga pari in this diocese of Butuan. They are. Amen? Mabagpakan ang Ginoo. Nakaroon, mata na mo, padre, pwede ba may makadeliberan sa mong balay? Pwede ba may kadeliberan sa mong masakiton? Manay akong isulti ninyo karon. Pwede. Doon ay lima ka kondisyon. Kung sa may lima ka kondisyon, ready na mo? Nabunyagan mo. Nabunyagan mo, ah? Ha? May sa may bunyagan. Kaya itong bunyagan ka. Ikaduha, nakumpirmahan mo. Check. Ikatulo, nakakumpisal mo sa pare, apil yung pagduulo galbularyo. Tanang sala, inyong ikumpisal sa pare. Kinama po yung umpisal nga, wow, ng duha, oy. Pinantulo ako ikumpisal. Kami nagkailan ninyong pare. Dito, sa atong office, doon natin confessional box. Doon natin confessional box. Aron, di mo mauwaw inigumpisan. Doon na po yung ban na kung kaila dito, mauwaw man sila. Hindi mo kakita nila. Ilang usbon lang tingog. Hindi siya niya kapatid. Kaya hindi pa ko sila. Muna nga, ikatulo, nang umpisal ta sa tangan at ang mga sa... Kung check kanina, okay. Ikaupat, tigsimba mo kanunay aron mo dawat sa lawas ni Kristo. Ikalima, si kalima, nakasal mo sa pari. Kung kupito ng lima, you receive the power of Jesus to heal different illnesses, to cast out different evil spirits in our house. Amen? Akong basahon na, kamara sige, okay. Mura magwa mo yung salig sa huwag isulti. Pitok-pitok na niyong mata. Niya din niya sa iyong libro. Okay? Para kinsa, para asa ni. So parang litan, gusto, kada family, kung mahimok naani ng libro, wata kadala, kung request mong Father Pete, pwede ta magpadala. Okay? Paminaw mo, sa last paragraph sa mao ng libro ni Father Sikia, Chief Exorcist, International Exorcist sa Diocese of Manila. These deliverance prayers, paminaw mo, naman ni page 22, last paragraph. These deliverance prayers are first meant for priests. Dili lang para sa exorcist. Pwede gamiton sa tanang pare. First meant for priest. What's it mean? First meant for exorcist. Very empowering ang sulti ni Father Sikia. Bisag di ka exorcist, pwede ka makagamit ani basta na ordinahan ka. Nasabta? This, naayon na ito? Pwede mo yung mga pare sa likod. These deliverance prayers are first meant for priests and religious who have souls under their care. Dahil sa kapare, nanawag na ko, Father Pet. Nanawag. Father, tulong na may kauras, nag-ampo, Father. Wa diyan manggawas ang demonyo sa bata. Tingkong, Padre. Father, kinsa nag-ampo sa bata. Ako mga katekista, Father. Uy, di na mutuo, uy. Kaya may authority, kaya di man family members nila, mga katekista. Kaya ba, Padre, kinsa'y tuhuan na ikaw. So, dinili ka mo aray dire. Daghan kay ko pasyente, Padre. Kaya na imong usara na kapo. Ikay deliverance mo. Paan, Padre? Kaya ba, Padre, kung di mo na deliverance, mutuo rin yawa. Kay pare ka. Ikaw may Paris priest yan. Siya, ang sabay, kumbaton. Pag-bless of oil, using the ritual of the church, napo dire. Use the sacramentals of the church. Pag-bless of tubig, asin, kanang cross, eh, bless na using the ritual of the church. Naman dire. Nani nga libro. Complete on it. Sir, bless yan. Yang deliverance. Waray 10 minutes. Nilaya sa yawa. Siya, ituo man akong yawa, Padre. Uy. Ako lagi kagailan nga. Obedient yan ang
Yawa, umijin pa na sa mga parokyano. Yang report ni Bishop, Bishop, ito umang yawa na ko, Bishop. Tingon na si Bishop, sige. From now on, I appointed you as an exorcist. Kauban na meron. Ingon, padre, ang pare, sa ikaw, Diyos, padadarwin, ikaw, Diyos, nataingon, anay, anong i-appoint kong bishop? Ikaw sa nilang, padre, no? Kung na'y kabubuton sa Ginoo. Amen. First meant for priests and religious. Pwede mga madre, magamit ani. Nalingaw ko sa madre dito sa Manila. Ibang mo, ingon ang madre, padre, nag-uul ko. Anong guul mga sister? Ang akong ihing pa din? Ano yung 50-50 pa din? To aron sa hospital? Sa mama? Yung sa may sultis doktor? Ako pala gitong antukon pa din? Ako sige inan. Then, inigantun mo sa hospital, ngayon mong buhaton, kanang huli oil, huli ang exercise oil, ikuro sa mga senses sa kuan, yung i-deliverance mong iring. Sa nabuang na kapader, hasta ng iring i-deliverance? Ikaw suway eh. No? Niyanto siya sa hospital. Bingaw kayo, pag-anto niya sa hospital, yun ang doktor, sister, wala tayong mahimo ano yung mong iring. Kaya wala mo kaon, hindi na mo tindog, luya na kaayo. Yan sa'yo, buhatan mo akong iring, dok. Anto na nang injekan. Saan po injek ni mo, dok? Mercy killing, sister. Mercy killing ni. Iwasan na ito yung iring. Hing ko nga, bahala ka na, doktora, kakako rin kwaon akong iring. Ni-surrender na ang doktor. Gidaan niya sa kumbinto. Pag-abot niya sa kumbinto, sa ako kung nangisuwayon yung kabuang ni Padre Darwin, may na. Di-deliverance ko na itong iring. Di-deliverance ang iring. Pagkaugma, makingsunan, completely healed yung iring. Iningkita na mo, kibaw mo, sa Padre, buhi pa kong iring, Padre. Salamat, sister. No? Minsan na umusta ito ni mo. Grabe laging deliverance prayer lagi. Ma-amaze mo. Ako, kanunay ko ma-amaze. Dito ko, badyan at tumiging simana. Sunod niya akong lakaw ron. No? Nabiyaan akong parupyano. No? Nagsilos na ninyo. No? Na nakailaing hinigog mga kader. So, dito ko sa badyan, Cebu, de taga Camotes Island. Naminaw lang. Ako mag-deliverance naman ko mag-healing. You should go to your priest. All priests are healers. Amen? Because of the sacrament. Naminaw lang siya, nag-disyon sa tindog, kay stage 4 cancer naman siguro, or stage 3, nikalat na yung cancer cells sa tibok niyang lawas. Sige, sa higda, while naminaw, alas, kapit alauna na may nahuman. Pag human, mag-disyon sa tindog, ibaw mo, nagsigi sa suka, samtang naminaw sa toto. Suka yung taman. Human ang suka, nigaan pag-ayo yung lawas, na nasyak siya, na makatindog na siya, na why, why mo assist sa iya? Kung duol siya sa akong atubangan, pag duol niya sa iyang atubangan, ibang mo, naghilak siya. May perti na ninduta ang iyang pamati. No? Unya, anitabo mga iksunan. Naini singgit? Ah, ipa. Naini singgit? Ha? Naini? Ha? Ah, opera. Pero mong kaguol, mahadlok nyo na sila. Aura, ipa ato sa akatong ganina. So, dadalang dito sa kuan, bro, kaloy, dito sa parokya. All is well. No? Magtukra galita, mag-react mo ng uban, di ba? Kamu ta mag-deliverance ng inyong tanan, kuyo na mag-react mong tanan. So, dadalang dito sa kuan, bro, kaloy, nandito sa parokya, nandito sa kumbinto. Okay? All is well. Meron mo padlock? Uy. Meron mo padlock? Yung mga maritis. Nagkatapat sa merason. Gano na ipadaan ito sa kumbinto, ha? Normal na na to. Sa akong mga to, normal na na. Na yung mga riyan. Okay? Pero yung mo padlock, ha? Uy. Padlock mo? Oh, naliwat siya mo siyawa. So, ito ni singgit to, ngayon kayo,
matorture man siya, tumaminaw siya sa kamatuuran. Amen? Masa inetabot itong tagabadyan, nakatindog siya, nagluha yung mata. Father, salamat. Just imagine, listening the truth, she is healed by God. Napakpakan. Ginoo. Hindi ba mo, pagsunod adlaw, nisunod ako sa buhol. Nisa mo, adto kong buhol, Father. Pag adto nagbuhol, adlaw nga Bernes, nag-travel sila from Camotes to Bohol. Samtang nag-travel sila, kay Pao Monsay na itabo, ni Hubag ang iyang pusod. Dapit, anang adlawa ni Dakuk Diyog paghubag. Ni anang adlawa ra. Una-una ako, no? Imposible kayo, no? Ipakita ko niya, perting Dakuk ang hubag. Ngayon man, di sila padayunon sa Bohol. Pero ni adto man sila sa Bohol. Grabe kay pagtuo. Grabe kay pagtuo, mga mabay. Pag-abot niya sa badlo na siya na-entertain, na-deliverance sa team, ibang mo, pagka-Domingo, nibuto ang iyang hubag. Bernes iyang hubag, nibuto pagka-Domingo. O pagbuto, mga kaisunan, isa nga padre, grabe kanindot ang akong pamati. Grabe, nawa ang tanang sakit sa kong lawas. Suka siya glaway, liberteng naghana. Ato pa rin niyagi si Mana. Tapos pagkanindot, no? Kung man yung ministering Kristo, magwali siya, magayos siya, maghingiligyawa. Tinood din. Kung mo ni gusto na ito, mabalik din sa atong diocese. Di lang preaching, healing, and exorcism. Amen? So, kininga libro da ay, dili lang ni para sa mga exorcists. Para ni Satanang pari. Sunod. Muna yung una ha. First meant for priests. Sunod. Secondly. Hindi na mo. Uy. Buhi pa mo niya. Hindi mo tapad. Buhi pa. Secondly. Pamina mo. For lay communities. Uy, para di. Ipus pangalay ko. Lay communities under the guidance of a priest and with the permission of the diocesan bishop whose apostolate is healing and deliverance. Pwede ang mga religious organization may empower na to basta matuduan ng uban sa guidance sa pare, uban sa guidance sa atong mahal na obispo. Amen? Nya kami, Father, wa mami lay communities. Wa mami, apil-apil lang na mga organization. Unsa kaon man ni? Nay katulo. Ready na mo? Di mo ka ipsot. Lastly, katulo. Okay? Paminaw mo. For the individual lay. Grabe na. For the individual lay Catholic. For this last group, these prayers can be used so that they and their loved ones may be protected and armed against ordinary and extraordinary demonic attacks. Para sa tagsa-tagsa na to. Ganda mong example. Usaka batanon ha? Dili kito siya amahan. So, ang pinaka-powerful among our family circle, the father of the family. Next to the father is the mother. Pero ang nikuntap na ko, usa ka batan-on yung lalaki. Ingon siya na ko, Father, usa na may kabuan sa hospital, Father? Why findings? Why diagnose? Dili na mo tindog ako, mama. Dili na mo kaon. Wanay gana. O bingon ang doktor, paabuto na lang nato kanus ako haon ang imong nanay. Sakit kay nako father kay 40 anyos pa si mama. Sakit kay nako father. May finding sa doktor? Sa o father. Ikaw tabang ng taga pilar buhol. Sa father mo ari kag pilar da naman mis pilar. Iko dili ko man nasin inyo ma. I am not the center of healing. So sa ano yung pagtabang na mo father? Go to your priest. Receive the sacrament of healing as well as the source of healing. Confession, anointing, and the Eucharist. Padre din nakatindog si mama, ang pare may panhaan sa inyo.
ayaw lakaw sa parokya kundi ni madawat sa imong mama. Kining tulo may dawatan. Kumbisan, hilog, kalawa. Kay kining tulo, sacrament of healing. Ang Eucharist, source of healing. Yan to ang paring sa ila adlang Lunes. Sa adlang Martes, sa isang kapatid, naman ko yung oil, water, salt, cross, needles. Isa ko namin na ko. Ah, makita ta dito sa katedral. Pwede off na ko. Mag-bless ko, anak. Nabasa siya sa uwan. Ingon ko, grabe ang pagtuwa ng bata. Nabasa, tibuok niyang lawas, nabasa sa uwan. Ako ginan dong, grabe yung pagtuwa. Aminin mo dong, kanaba yung grabe yung pagtuwa? Ayuhon dun sa Ginoo. Ihatag dun sa Ginoo ang imong pangayon. So, Father, inawag po unta, Father. Kumani mo dong, tungod ani, nining ikatulo, niya empowerment ni Father Sigea. So that this prayer can be used so that they and their loved ones may be protected and armed against ordinary and extraordinary demonic attacks. So yung gigamit ning mong prayer, mga kaigsunan. Sa'yo na kayo. Order na kayo ni sa table of content. Naradere. Unsay na itabok mga kaigsunan? Ngkodo, uli sa inyo ha. I-deliverance ang imong balay. I-deliverance imong nanay. Kapatid, pwede ko. Sana bunyagan mga ka. Now, you have the power from Jesus Christ. Hindi mong tapan. You have the power from Jesus Christ. Nagduda man mo. Huwag pa mo mabunyagi kung nagduda mo, anak. Then, ingon na, kapatid, huyaw na imong gahong padada. Yung makaayo kang masakiton, makahingilin po kang yawa, gamhanan dito yung mong lulo pa, dir ba? Yan ipasan yung anak. So, excuse me, akong lulo ay gahom. Ang akong gahom ay niyan ako, dili tungod ni lulo. Kaya nung doon ako'y gahom, nabunyagan ko. Kaya nung doon ako'y gahom, nakumpirmahan ko. Kaya nung doon ako'y gahom, tungod sa sacrament of confession. Kaya nung doon ako'y gahom, tungod sa lawas ni Kristo. Ganun doon ako'y gahong, giordinahan ko sa pagkapari ang akong gahong gikan sa sakramento o kinsay nagtukod sa sakramento by line instituted by Jesus Christ Himself. Inay mong tapad, you have the power from Jesus Christ. Uy, ay napagwaduha niya. Murak ang si Tomas. Damao ba? Nahanday ko'y gaho. Ni uli ang bata, mga kaigsunan, ang batanon, ni uli sa ilaha, iyang gidelibrans yung balay, iyang gisprinkle ang holy and exercise water. Iyang gisprinkle ang holy and exercise salt. Iyang gikuros ang tanan, holy and exercise oil, sa tanang pultahan. Ang middle, beritin in middles, iyang gibutang sa iyong pultahan. Ang cross of indoor, ipangkuha niya mga lanas tambalan, iyang girenounce, sa nanang libro. Sa adlaw ng Martes yung gidelibrans yung balay. Sa adlaw ng Martes yung gidelibrans yung nanay. Sa adlaw ng Merkules, completely healed ang iyang nanay. O sa adlaw ng Merkules, mga kaigsunan, nung sa'yo nahitabo, nang gawas ang mga dagkong insekto yung anikadaka. Ilang gisood sa sako, tunga sa sako, ilang nakulek. Wa kay layang nanay, wa kay layang tatay, wa kay layang mga igsoon, wa kay layang mga silingan. Unsay ngan? Ato mga mananapa. Kay ang mama biktima sa barang. Og tungod sa empowerment sa pagtulunan sa simbahan, na protektahan ang iyang nanay hangtod karon buhi pa ang iyang nanay. Inay mo tapan, you have the power from Jesus. Use it. Gamitan na. Nalipay mo rong gabi muna. Ayaw mo kahatlo. Karon, dunay mo paambit ato mga kauban, no? Ato paminawon, ang ilang testimonya ni Ate Sheila, agham, si Kuya Lorito, as Kuya Lorito,
Ah, nitabang nito. Ah, si Ate Sheila lang ito bang ginawan kay nitabang mo itong musak. May tawa na yun. Musunod. Pwede rin upad na pare. Libre ba man? Pasuway na lang. So, ito bang ginawan si Ate Sheila sa iyong pagpakambit. Sila di ay katugingo ni Padre Norito, Padre, dito naman, Padre Norito, si Padre Pet, Ayla Family ni-donate na to 1 hectare for permanent office of healing and exorcism. Kaya, giharas sila sa Mayawa. Sa ilang subdivision na di-develop, giharas sila sa Mayawa. At ito lang paminamon si Ate Sheila sa pagpakamit. Okay? Tugas mas pagpapa. So, di siya anad niya masturiyang daghan, pero maganda-anad din siya ron. No? Ano lang dalit eh? Ate. Salamat kayo, Ate She. Ete, mong kuan. Sa Ate She, nasakit siya, may finding sa doktor. Pila na kalibo ang ilang nagasto. Doktor, sa bakit. Sa inyong kaliwat, mga sakit. Kalit lang kasakit. Ngang doktor maglibog. So, manang ako mong itudluan ini to use your nalipay mo ang atong pagpakan ang Ginoo. Dihay, kamilya, nga walking possess ang bana niya. Ang iyang bana, wa diha. Ako si Ginan, ate, 3 months na tayo nag-series of deliverance sa imong anak.
Ang wak madeliveran sa ate ang inyo rajong balay. So, fadun, untuwa lang yun, eh. So, di na matabang ate. Ito, sa kadaghanin niyo. Ang itong ituluan tamo sa prayer, kaya ka muna mo pray sa inyo balay. Father, mahadlo ko, Father. Ko, ate, kung mahadlo ka, di pa dyan maayo imong anak. Kaya ganahan man mataw mahadlo ka. O nang usap po na sinungdan ate, na di pa dyan maayo ang imong anak. So, may buhato na ko, Padre. Bisan doon na kay pagtuo ate sa magidakon sa lisos mustasa, makairog ka sa bungton. You can do impossible thing kung doon na kay pagtuo sa magidakon sa lisos mustasa. Sa mga kadakon ng lisos mustasa, dako pagmunggos. So, lakaw te, i-deliberan si mong balay. Pag-deliberan siya si balay, nag-wild bang bata? Nauna kami ninyo! Nga nang inyo may mahon! Kamu yung mga mawa na rin! Kaya kami pinuna ninyo! Ano mga yawa? Tulbaan siya. Pinuna. Tingong na mga yawa. Pag-focus ng prayer. Pag-focus ng yawa. Yang i-deliverance yung balay. Kung mag-deliverance yung balay, ko serious ti ha. Kadaadlaw dyan natin mo buhaton. Unsay rason natin para ma-torture ang mga yawa. Kaya imo nang gigamit ang prayer sa simbahan, the right dose of the evil spirits. Unsa ning prayer? Right dose of the evil spirits. Unsa may right dose sa ilanat? Mayuchisik pa din. Unsa may right dose sa tusiran? Tusiran? Sa ubo? Tusiran na. So, ang right dose sa mga yawa, di katago ang mga yawa kung gamiton ninyo. Amen? So, nitabo makaisunan, pag-deliverance na siyang anak, sus, sinita mo, birahon pa bitay ang bangko, mga five, beyond 5 meters. So, padir, ibira akong bangko, padir. Uy, nagbira. Muhunong na may padir. Kung ate, ipabirara na yung bangko. Kung nihatag sila o nipakita silang external manifestation silang gahong, diba ka ate? Grabe na ang kahandok sa yawa. Kung mulutaw na mga yawa, ate, grabe na ilang kahandok. Hapit na tamahuman. Gisiris nila makaigsunan kada adlaw. Wala na ipito kaadlaw. Makaigsunan. Completely liberated ang ila balay. Completely liberated ang iyang anak. To make his message known is our response.